everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas. Hain ang akong kwarta, animal! Saan ang iyong gisulti? Saan na? Ayaw pamakak, ha? Ayaw pamakak! Buhi ko, Toro, ha? Buhi ko! Tingalig, manimot kong amahan ka. Buhi ko! Sa! Buhi ko! Musukol ka na ko! Ha? Hain ang akong kwarta! Hain ang kwarta, animal! Animal, diwakli ko niyo! Musukol gina ka na ko! Ha? Ala, sige! Sukol! Sukol! Wapa! Sige, sukol! Ha? Suman! Sukol ka magigana ko! Ala, sukol! Usa! Uy! Unsaon na ni mong butilya? Ha? Saan eh? Saan? Di mo kibuak! Oo! Ako gibuak! Kung nakakita kayo ni, ha? Mauni ako idunggap ni mo! Animal! Dagan! Sige! Dagan, Toro! Kikukdong taga! Dagan yun! Diyan na usaban mo si Toro, oy! Pawa! Pawa! Diyan mo magkukiwakli ko, anak! Dagan! Diyos ko, JR! Dagan yung tapo mo! Nagunit siya itong bildo nga ako kikukod si Toro. Ginoo! Tatabang mga silingan! Tabang mo! Animal? Ha? Animal? Mupatay gining bataan ako. Ha? Kuhaon ko unta. Ang akong armas pero tuwas ibabaw sa baybay sa mangga. Ha? Mapiki ko kung musaka pa ko. Maabtan ko niya ug madunggapan na ng butili ang buwak. Ha? Hapwa! Tagog yung Toro! Uy! Hindi tinalong-along pangita, animal ka! Patsyung taga! Buisit! Iyag yung kong gisundan nga may suot dinis kasagbutan. Panuway nga may sungay! Di na ni mo. Kung mapatay ka na kung animala ka, mapugosab kong patay ni mo. Kailangan magkabalik ko dito sa mo. Kuhaon ko itong akong pistola. Animal! Animal! Saan ka siya paingon? May nangaiway nga mga sagbot. Maila kayong nagyagian ng tao. Kanay lain. Siya gyud, diha siya magi. Paabuta ko, Turo! Umaloy taon mo tabagi ko ninyo. Kundi tabagi ko si Toro ug JR. Nalagyan no ko. Oy, kakuyaw ba ng Toro og JR paseng? Magkamatay gyud og dili to sila madali. Mao tabagi taw ko kundi. Maloy ka. Ay, hala. Nakuya paspaseng. Dalian ninyo. Dali ah. Larga na mo. Kinalaman dayon. Madadayon paseng dito sa ospital. Sige na, larga. Nang sa naman sa kayo tuyo, aning Turo. Hello? Hello, si Sir Martel. At tabangin ko, sir. Patyon ko sa akong anak. Unsa? Bangag sa ilong ng anak ka. Unsay patyon kasi mong anak? Komedya gani diya, Toro. Wataw ko magkomedya, sir. Ay, ari ako sa mo, sir. Sige, sir. Sige, taon. Hello? Hello, Toro? Toro! Unsa naman sabning binuhanga? Nag-unay ang amag-anak? Kanang huwag ka man musulti na ko bimilin nga gisnatch na ang imong cellphone. Nangutanap ko ni mong naon sa kapag uli ni Musbay, may ingong ka man nga wa, okay ra ko. I'm sorry, Dad. Dili lang ko gusto nga mahasol ka. Bimilin, may palang gingging, anong mahasol man ko?
Anak ko ikaw. Pinangga, palangging-ging. I'm so sorry, Daddy Rodolfo. You don't have to say sorry, may palangging-ging. Na-check na ba mo kung okay ra ng imong cellphone? Yes, Dad. Okay ra. Gusto kong magpasalamat sa naka-recover ani Dad. I want to meet him. No. But, Dad... Come on, may palangging-ging. You don't need to do that. May tao na kung gisugo nga mo reward niya. Ay, nagka-problema ba niya, anak? You know, Dad, kung wa ni mabalik na ako, No need for an explanation, palangging-ging. I know how important nimo ang imong cellphone. Bisan tuod kung nagibalik sa naka-recover ana ang maong butang, pero we should not trust anybody. Who knows? I mean, you know, they know you, they know me, na nakailas na nimo nako. Mahimong litag kini. Litag kini nila alang sa ilang dili maayong plano batok nimo. Nato. Dad, Basta nadungog mo na ang akong gisulti. And I know unsay makaayo ug makadaot nimo. Period. Aba, mahirap yan si Daddy Rodolfo mo, Inday Vimilet. Kahit mayaman at maraming pera. At huwag mo nang pilitin, baka magdurugo pa. Kasi... ayun si Tagalog, ining... di kanya pagkikitaon sa maong tao. Kaya basig, may nautang buhaton ni mo. Taas man God, mahirap Tagalogin kung mahaba. Naiintindihan mo ba ang sinasabi ko, Inday Vimilet? Timan, Dad, excuse na, mapahaway ko, te. Excuse me po, Day. Uy. Correct ba ka itong ako in English, no? Hey! Wa tingay ito siya kasabot? Wa man po gani ko? Kalagot na. Huwag gina ko maapsi o makiti si Turo nga may suot sa kabugangan. Dol ko sa amo. Unahon ako sa kasmangga. Basig, bibalik og naas may bahay si babaw. JR! Si Chinchin. Naon sa man mo sa paturo, uy! Usa may nasuwa sa inyong nga nag-away man mo. Kay baw ka, gida si mga pasing sa ospital kay giatake tungod ninyo. O kung sa labot ko. Muingon ka lang, anak. Usa nagklasiha sa pagkaanak. Kung maunsa sa mga pasing kamog yun si Papa ang mabasol. Kamog yun! Hilom ha? Hilom ha? Hilom! O kayo pag-ali diya sa putahan. Tanawar kong may uli ba siya o mitagaw diya sa sod. Wa, lagi! Ikaw pahawa kay... Dungkabot ka rin buwag kapatilya. Naunsa naman ka? Anong ingon anak man ka? Anong ingon man mo anak si Papa? Wa nagita na rong ni Duha? Ay kuking na ha? Ikaw rin mong tanag ko sa kong kalagot, Loro! Sige! Sige, suwaye! Hagit ko rin mo, ha? Oh, mga pulis! Mal, kinsa nagtawag ko, pulis? Kinsa? JR! JR, asa ka? JR! Siguro kamis nga wa mo balik si Papa ni mo din sa inyo? Oo, sir. Wa pagit siya mo balik. Kriyot, Ay, kontak ko na ko si Turo. Unattended yun. ang imo igsoon, si Gian. Ha? Oh, inyo sindak po, sir? Oh, tingog ron ni Toro. Di ara ko, sir. Toro! Men! Magsulti pa man niya kami lang, ha? Dinhi lang mo, men! Pupida, sir. Kung misaka pa siya nagkugdiretso sa taas, sir. Pida! Swerte lang. Nagitawag siya ni Chinchin. Kay kung wa pa, sir, mapugos gigog pusil niya. Ay, pastilan ninyo, Toro. Bangag sa ilong tong anak ka. Buang tong anak ka, sir. Gi-junior ko pa gani. Unayon pa ko.
Wa sa kay bawo giunsa na ko siya pagpangga. Ha? Unang bubalik tong imong anak nini. Unsa may mahitabo ka ninyo? Aw, magkamatay kami, sir. Bahala nagmagkapatay kong anak. Mupatay pud bitaw siya nako. Nga iyang amahan. Sa makauna lang niya namo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.